Dakbayan sa Sugbo mapahigayon og mass polio immunization apan kuwang ang ilang bakuna. Kuno saon nila, sayro nato pinagi nining report. Suma ni Dr. Daisy Villa, Cebu City Health Officer nga kuwang ang ilang bakuna alang sa programa nga ilusad sa dakbayan sa Sugbo batok sa polio virus. Dili una sila makakuha og bakuna gikan sa Department of Health kay prioridad ang dakbayan sa Mandawi human nakita nga dunay kagaw sa polio sa Butuanon River. Nunod nini, mo request ang City Health sa konseho nga magahinan og pundo aron ipamalit sa gikinahanglan sa massive immunization campaign nunod sa kamanduan sa mayor. So just like the mayor, actually the directive of Mayor Labella nga to have a mass immunization, then we will do it. So that is why we coordinate with RD with regards where we can purchase the vaccine, because we will not only do the injectable but we have also to do both the oral and injectable. Samtang iklaro ni Dr. Villa nga negatibo sa kagaw ang mga dapit nga gipangkuhaan nila og sample. Apan may pahimangno ang City Health official nga dili mo kumpiyansa ilabi na sa kasapaan kay dili masiguro nga polio virus free kini. Gipanghimugatan usab niini ang paghingusog sa environmental sanitation tungod kay daghang mga mulupyo nga walay pansayan ug magpataka lang og labay silang hugaw didto sa kasapaan. I have to call them for now na please go to the health centers then let your children be vaccinated. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.